wala may kwarta, basta sa ubang butang. Pero pag sa akong anak, na ko'y kwarta. Wow. Big word. Shut. Ha? Pag muda ko na yung naungan na. Isa lang ba? Biyak ko kaon na itong buntis ko. Ha? Isa lang. Ano yung mukha ko? Wala. Joke. Dangas. Butang na ko ang bangs gamay. Ang tawag na din na, dangas. Saman. Dangaus. Kawal dangas. Hi guys! Asa ita mga tuhan na? Mag-date. Bili nga to si Troy. Kani siya na no, ang bata ibilin lang para sa iyang pansariling happiness. Hoy, karon dagani ko kaadtog kuan, kagawas, kaadtog kuan, kagawas. Bato ko mall guys. Dugi na ko kasulod og mall, pila na ka bulan. Mga 3 months na, ah. Tulo ka bulan na din na. More than Tara 3 na, months. buon sa kag mall. Wala, magkuan ra bahis-bahis. Magpalit ko og pampers ni Troy, alcohol, Cetaphil niya, tapos natoy cream nagireseta si Doc ganina, tapos medyas, ana. Puros kay Troy tanan. So, muna no, pagsulod pa lang dahil sa grocery, diri na tapadulong sa Pampers. Si sayo naman kadara na, ingo naman ka og dancer nga wala sa lugar. Ang newborn gyapon niya bino? Sige na, panyubon mo na. 3 to 8 kilos. Small na. Sige na, 3 kilos naman siya. sige na, daghan gyapon na siya giihi. Sige na, butang na na. Pang newborn na gyapon ang kaon. Newborn lang, pabili. Bago pa man tong anak, newborn gina. Okay. Kasi kailangan na mag-small body na sa body. Small na. Hapon. Hapon. Try ko aning Johnson's. Huwag nga gawin ito na nindot daw ni. Dili lang sa di ay. Cetaphil lagi to akong kinita. Cetaphil. Alcohol. Alcohol mo. Daghan pa mang kog wipes. Alcohol. Gitrapo naman na tong wipes gay na. Bad. Ah, dapat. Hindi ako kumuhok alcohol. Pinagsara mo ko maka-adhibit mo. Ibuon na lang ako. Muna niya ako abi. Sikapil na lang akong pangita. Sige. Para manghuli na to. Sikapil ng mga kuan bibibat na. Sabon ni pangwis. Wala stock. Kanina na akong bayaran. Tara na. Mura na akong paliton. Ikaw? Ay. Wala dari lang. Katong cotton buds na pang baby, wala. Para sa donggan ang cotton buds mo. Katong gamay, di kayo siya nga kuan, cotton buds. Pang baby. Wala man sila dari ato. Pet ko kuan baby juice. Yanong anak. Alis ko biha. Healthy man na. Cotton bar akong gusto. At puro murag mas lamig ng kuan. Ay, tibuha man tibuha. Dugaya pa di kapili ning dahanan eh makuha na lang gali dugay pa di kapili. Ay, magpalit ko kuan ay 4 seasons kana koy kuan dito pasta dito ba. Ako ang butangan og kuan. Fruit cocktail. Dako ako gani eh. Asa nang pagkahan ay grabe pagka ay mamili na lang gali ka dugay pa kayo. Hoy, hapit na. Ug ako pa naggrocery anino gaynar ko na human. Sure ba? Sa mo kanimo maggrocery ay sige ra makadaghan kay pili-pili. Di butang din mo ditso. Hapon. Isa ka ibab. Saan naman siya na eh grabe. Picture. Sige sige, sige ma'am. Ali. Ma'am. Mamana. Mamana ali sa mamana. Salamat. Ano yung palagutan ni Hana magsabay-sabay ko sa iya kay mamili na lang gali pero pang dugaya. Okay na ko. Oh, Ano to biscuit na Oreo yung Oreo ganun? saan mo dyan palito ni mo Hana? Sige na pagpalit na kung sa'yo palito ni mo. Ikaw, wala ka paliton. Pag napo kay paliton han dugay ra ko na kuha. Ah, tagapit. Ay piyaya dali ka jud.
si Hana, dugay kay siya makapili pag siya mamili. Daghan ba kayo arte? O kuana mo dito na nagkuha kung siya paliton eh. Sa daay mo palito. Kani saging, kay gwapo ni siya pang snack. Anna. Gaya ni mo, oy. Asa mo yung paliton? Mangita pa sa isa, paborito na ko ang piyaya. Piyaya. Shaki daay paborito. Okay mo niya ang piyaya. So kailangan na to testingan ang lahi nga flavor niya. Hala, lami ni Bio. Ano lami mo? So testingan na to ng different kinds of flavor sa piyaya. Para makaingon yung pag-asa ang lami ba, ano, yun, matest yun nato. Panda yun. Gardenia. Ako kainin ako wet bread. Hindi naman isagol. Hindi na to. Andas ko mo. Uy, hapon! Nakoy nakitaan din. Masarap ay nakita ni mo na. Pwede na ko, kadi naman ko buntis. Paki sa sako. Ayun, yung nagkondom. Dili. Ah, masarap. Ang chocolate. Salam. Ha? Pag muda ko na yung mong naungan na. Isa lang ba? Biyak ko kaon na itong buntis ko. Ha? Salam. Ano yung mukha ko? Wala. Joke. Joke lang. Sabi, yung pamalit niya na, pang-first buy para sa akong anak. Ako man tong anak, ako lang gigamit sana para magkaanak. Ikaw mabayad ano? Kanitanan. Imuha ni Be? Ano nagigitin ani? Diyan, siguro na daan. Kaya ko gano'n na yung ani. Isa mo ko balon sa una. Wala yung unod. Ano eh? Wapi rin mo. Ano, basta gusto dun sumbag. Buang. Ang gamit ka ni, produsan. Ako ang ginagamit kay Juan Man, Dr. Wang's Sulfur Dr. Soap. S1. Yes, Wong dahil. So. Pwede pa din si Bibi ani. Kay 4.5 pa man siya, be. Up to 5 kilos man daw ni. Ayaw ba? Punta ka ka. Sama na, we. Hangin naman ay sulod at hangin ko Isa. Itong first na ano ni mo, pwede naman ito siya isagol-sagol tana. Kaya raman na para mas lingaw. Pag wild. Sorry. Hello, ako makaibayran din. Okay raman na ako bayaran basta di lang panimubiyaan. Isang pagbadlongan. Tawag si Madam. Ano na niya, grabe naman ka-jamming, sir. Isang pagbadlongon ko, di ba ko nibiyaan ni Hana. Nabuang lang sa kawan. Ako may mabayad siya mga bayaran na. Hindi ko niya biyaan. Go, go, go. Sa itong budget. Nilapas na. Pa-cute-cute, aron bayaran yung mga bayaran na. Bayad, bayad, boss Marky. Ang naong do sa tigbayad, be. Naong sa tigbayad ba? Naman hindi kay cash. Nakawa kay kwarta. Wala may kwarta, basta sa ubang butang. Pero pag sa akong anak, na kay kwarta. Wow. Big word. Charot. Naong do, be?
pwede ano. Ni, pwede oy. Tagay ko ba? Nagtunon mo yung biya na. Gusto ka magkilawas doon na? Yan, nagdamit kayo. Saan? Pamalo. Ako sundo ko na. Ako yung mong sundo. Butang na lang dito sa gawas dang sa kinandang. Ako yung mong sundo. Hoy! Grabe naman na, oy. Tara. Yay! Lain kayo na ang kwan, oy. Lain ang cart.